Tugaya mo tubag ko ni Dr. Tor, oy. Inagin na makaya na. Saon mo na ako pagsulbad sa problema sa akong anak, oy, nga Piat City, nga sige na lang upuan, wild. Ay, tama. Tawagan ako si Dr. Tor. Tugaya mo tubag ko ni Dr. Tor, oy. I-vibrate man. Di na ako si Tingong ni. Oh, hello. May buntag. Si Dr. Torre. Oh, Biter Kings. Okay, yung problema. Dok, dalon ako kung anak niya, Dok, ba? Kung pasyente, Dok, kay labad kayo, Dok. Sige na nagreklamo, Dok. Maski unsa na lay pangitaon, Dok, na mga gusto. Ay, mong anak ni mo. Ah, sige. Special schedule lang tika. Di na yun na makaya na. Oh, sige. Ay, kailangan kay daghan ba ko kasi kason. O gahig ulo na imong anak. Dok-doko na ko nagmaso ron. Yarog di na mo puga ron. O sige. O sige, Dok. Kuhanan ako diaron. Karon na, Dok. Kay mulakaw na may, Dok. Paganda kong sapi, dakong sapi mong bayaran. Ay, kung sa adlaw ron, nag-busy na ako schedule karon. Asam ta ko sugo na ko. Tor, ilista na ito ng naong Tor, kaya dili mabagay Tor. Kaning naong nga na eh. Oo, di mabagay. Yan nakasitab na sa computer. Oo, sit up na na. Ang service niya, ay kuha na, gandam na daan, lakaw pa ko. Tor, yung mga segment dito, nagpaabot dito sa imong ospital. Daddy, no, for daddy, oh, bye to daddy. Ayun, ayun. Dili lagi na. Dili. Yeah, bye to daddy, bro. Uy! Ayun sana. Paminaw sa ba? Paminaw sa ba? Kanili lang ba? Paminaw sa ba? Magpatambal sa ka. Bago ta mo palitan ng mut-mut. Bayad Tambal ako, sa Dok, ka. magtambal. Oh, paliton na kagbutoron. Oh, sige, sige. Palitan na ang motor. Patambal sa ka dito. Sa sikat naman ng balan dari sa buhangin. Talaga. Sige. Promise, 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 may promise. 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 Sige ha. Buwag ka ulit mo, eh. Bago na ako nalibang. Sige, tara, tara, tara. Itain motor, Yamaha to na. Kung makay kontator, magwag motor si Yamaha niya, mga hukba. Na, Daddy, daddy, daddy. Asa pa dito mo ato ko, daddy? ato sa ka sa doktor, kay Dr. Tor. Ayos sa ka. Pagkahuman na ni palitan na ka doktor, bari tulo ka po. Kasi gusto ni mo, tulo upat. Ah, sige. Wala, wala. Tara na, tara na, tara na. Talaga. Oh. Kami. Oh shit, not good. Nak, abot na ta, nak. Nak, alin na. Abot na ta. Abot na ta. Nanata diri sa planeta ni Tor. Kay Dr. Tor. Pagbihig na ka, kay planeta ba yan ni Tor na? Kay musik galon kanya sa Mars. Ayaw paglangas ha? Ayaw paglangas. Naabot na dito sa planeta ni Tor. Patambalan na yung ganap. Sige, naransig ni Toro. Toro yung toyo. Sulod lang mo dito, Ritso. Oh, sige. Oh, no! Naan si Dr. Tor di ha? Oo, naadre, boss. Ah, sige, sige. Sulod na mi. Abot na kita dali kay Dr. Tor na. Yay! Oh, Biter King, kumusta? Dok! Oh, Naabot na yun ko, Dok. Naanak kong anak dali ko. Yaka na, yakap na. Ano to? morning Yaka na. anak ni mo. Oo, morning. Morning Sa ako may yung anak. different dyan eh. Naalagi diferensya ni pangutok lagi, Dok. Oy. Pangutok ang different dyan eh. Pangutok lagi ni Pagkatan naman ko niya. Nak, nak, nak. Yaka lang, nak. Yaka lang, nak. Yaka, yaka, yaka. Ato pa. Diferensya ang utok, maulay problema ni. Ako'y bahala ni. Painom mo ra ko ni. Na ako'y halong inom dito na maka-change mind niya. Bila naman ni kabulan eh. O, ano ni Dok, oy. Mga unom na yung kabulan, Dok. Unom ni kabulan? Oo. Ha? Pangutan daw na ko be. Hoy, Bunjing! 1 plus 1. Answer. Chika! Chika! Tangin na chika! Chika ang Agay! ginagawa. Chika! Tala, oh, chika, oh! Pulang lungag ni! Basta nga ni, ako'y bala, pinamunra na ko ni Ron. Ay, Tor, yun ako suliran karon Tor ba? Gusto na ko ni maulian na niya akong anak, Tor. ay sabi, pursuhan sa nato ni Sabi.
Bunjing, ayaw pa nung babunjing. Ayaw na. Ayaw pa nung baga. Dulong ang binay mo kamot, kay porforte ka. Asa nilaag ni, wala. Laag ni. Asa di ka ni, talisay. Ay, nangagdo ni mga bukit-bukit. Tanginan, kasi nasulan ng espiritu ng gago ni. Ayaw na. Maayo man, mga pak man ay pangapak niya. Bebe. Ingon luya. Utog man ay mo, uti ni mo. Utog pala yung hinga ni. Ay, bebe, ang nawa niya, utog ka na biya kung sa second ka be. 1 plus 1. 11. Uy, stem pa. Kaya pa ni ma-recover ni. Grabe, 1 plus 1, 11 yung answer. Ma-recover pa ni. Tama ko rin, bro. Yan na, kay pakuha sana ko dito sa kung kuhan bisig bin, be. Ako'y bahala ni, pre. Sige, doktor. Sabi ang naunga ni, be. Luya, pero nagpautog, may bunding. Ako'y bahala ni, nasay ko na po ni mong anak ni mo. Dali ra ni. Na ako'y pinakakusgang lana dito, naghihatag pa sa lulo, sa engkanto. Sa engkanto na lulo, loob sa balitin ako ni nakuha. Sigbin, hihatag ko ng kuhan, katunglanan ako, kay pahinom ng bunding. Sige daw! Kuha ko na ako, ipabugna mo man ako dire. Okay, kani, kamanda gani. Tanawon ko ng sakit, di mo bunding ka. Kani, pero tinaning sus, di basta-basta nang ikuha ni. Gisabayan pa na ko ng silig na mulupan para lang maabot dito. Oh, grabe, power kayo. Kani, pa ako inom, pero unya na. Kilawantan ako. Karon ka, tanaw, bunji ka kang di ka mayo. Saro di ka ba? Maulian na ni, nagkani kusok ang aura ni. Lakay ni siya. Dok, mau na ni? Natambal? O ni ako ni. Ko inuwan na! Inom na ko siya. Sige, akong gunitan, Dok. Mayroon na. Nga nga, bunji nga nga. Sige nga nga, yung babali mo. Inom ka sa itaw. Inom. Laksik na lupa na yung kasubo. No. Daddy! Okay na ako, Daddy! Hala! No! Ulian na ka na! Paligyan na dito siya. Ang motor ha, Oh. Inmax! Diri Inmax! Patyong di ka! Dali mo kung unsa ka lang akong tambal. Minuto lang, naayo ng kagwang. Morning mo na to. Ako kay patambalan akong anak! Inmax! O Hilux! Ako gusto! Tawa kung unsa ka energy, isog na kayo. Mangulata nagpapa. Sige kayo. Tawa kung unsa ka power. Morning mo na to. Mabuhi ka hanggang gusto ko. Nga nakagusto ka kung mag-down. Okay, morning to serve. Naman anak, morning mo na ko kung nakikibati diri. Iluan pa ka, ibarang pa ka, nisulod bang espiritu ni mo, lula lang ko, kaya ko. Kailangan ko pupunta sa mundo ng mga halimaw. Magpayo na mo ko, magpatambal na mo. Kanang kulang og lumada, dula struktur. Magdamog ka ni sunod ako. Nga! Okay, morning mo na ko. Pag di mo palit og t-shirt na marama, dukong ring hulong bunjing ka. Palit ang t-shirt. Okay, salamat sa nag-sponsor din. Locks na ba? Pang marama. Ang liba, mamarama na ni. Suot na mo ni kay pang marama.